Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, Huwebes na ron sa ikapito nga simana sa Paskos Pagkabanhaw, niya padayon ta nagampo alang sa kasulbaran nining atong giatubang nga pandemic sa tibuok kalibutan. Naunta kini karong mga improvements magpadayon na o mapalga na gyud ang tambal nga makaayo niini. Atong iampo ang tanan natong mga kaigsuonan, labi na ang mga frontliners nga nag-atubang niining maong gubat nga lawas nun o sa atong mayong panglawas. Ato sa rong gihimuon ang ikapito nga nobinaryo sa Espiritu Santo. Yang atong focus karon kay kaning virtue or gasa sa Espiritu Santo nga gentleness or pagkamalumo. Atong ihatag ang atong kaugalingon aron giyahan ta sa Espiritu Santo nga mahimo tang malumo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon uban sa atong mga pamisang gidawat karon, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga saga. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ang imong espiritu nangamuyo kami, Ginoo, makusganong magbukbuon ta kanamo sa espirituhanong gasa aron ihatag kanamo ang panghuna-huna nga makapahimuot kanimo o magpasubay kanamo sa imong kamubuton. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot mutino kung unsa gayon ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa pagkasunod adlaw gipatangtang niya ang mga kadina ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadaguan sa mga pari ug ang tibuok labawng hukmanan. Unya gidala niya si Pablo ug gipaatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduceo o mga Pariseo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan. Mga igsuon, ako Pariseo ug anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini, ang mga Pariseo ug mga Saduceo nagkalalis ug nabahin-bahin ang pundok. Kaya ang Saduceo gud nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu. Apan mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayo ug nag-ingon. Wala kami nakitang buhat nga dautan niining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini ang komandante
nahadlok ng kunis-kunison nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo o pagdala kaniya ngadto sa kuwartel. Nianang pagkagabi ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako o Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw ang nagalipon sa akong swerte. Bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Dayon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako, bisan sa gabii nagapahimagno kanako sa akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan, kung anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Bantay ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Busa ang akong kasing-kasing nalipay o ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab malawas nagapadayon dinhi sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag ngadto sa kahiladman, nimo tugot ka nga ang imong buotang alagad madunot. Bantay ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos na kasadya, diha sa imong atubangan, ang kalipayan sa imong kamot nga tuo, hangtod sa kahangturan. Bantay ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon, wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab niadtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausaunta sila, amahan, mausaunta sila dinhi kanato, ingon nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila o ikaw ania kanako, aron sila mausa gayod. O sa ingon masayon ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako o nga nahigugma ka kanila, ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako o buot ko nga bisan asa ako atua usab sila, aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako. Kay nahigugma ka man kanako, bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Apan, amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo. Apan nakaila ako kanimo, o kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila, o kini akong padayonon pagbuhat, aron mabatunan usab nila
ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kayong paminaw ng pag-ampo ni Kristo kay naasad siya'y futuristic na view. Wa siya mag-ampo para lang sa katong iyang mga followers nga atong panahon na nagsunod-sunod niya na binagid sa iyang 12 ka apostoles. Iya sa dayang giapil ang mga mutuo sa ilang mensahe nga mao kita karon. Pero ang pangutana, mituo ba mo sa mensahe sa mga apostoles? Tuo wa. Nagmensahe si Pablo diri sa unang pagbasa, ang resulta naglali sila. Karon daghan kayo mga nagtuo kuno Ginoo pero magsigi og lalis. No? Magdebate, maglalis o kinsay sakto. Ana. Ang gusto gid ni Kristo mahimot ang usa lamang. Mahiusa ta ngadto niya mahiusa sa ta ngadto sa Amahan. Nya mao na ang Espiritu Santo mo'y magsigig tudlo nato unsay buhaton, dili kay maglalis. Sa inyong balay dili ba mo maglalis diha? Di mo maglalis o maglalis? Oy, maglalis mo bisan sa sardinas. Ay no, wala tingali maglalis sa sardinas karon kay burot naman. Wa mo maglalis sa unsay salida nga inyong tanawon. Oh, maglalis gyapon. Kamo mga banag asawa, di mo maglalis. Kinsa inyong paboran sa inyong anak. Labi na ubay-ubay mong anak, di mo maglalis anak. May klaro lagi. Kami mga pare, di mo maglalis o pilay-kulikta na mo. Nya pulos man ta nagtuo Ginoo, ngano maglalis man ta? Ngano mag-away man ta? Tungod kay wala na ta nahigugma ni Kristo. Unya wag na sa taan ning gitawag og idea ba nga makighiusa ko kanang mahimo kong usa ngadto ni Kristo ug sa Amahan niya magpatudlo ko sa Espiritu Santo. Muna diri sa unang pagbasa, pulos man sila gusto nga sila maoy sundon. Di man sila makighiusa. Nabitay usa ka anak nga nagpatambag nako, nya naminyo na siya, nasa siya duha ka anak, pero nagtubo siya nga kanabitang binunog o diniktaran, gikontrol og maayo sa iyang mama. Ngana hangtod karon bisag naminyo na siya, ang iyang mama mo kontrol gyapon niya. Hasta sa iyang mga anak gikontrol na pud sa iyang mama. Bisag di niya pasudlon silang balay musod gyud. Unya og unsa to iyang gidili siya mga anak nga kanon maoy ipakaon sa iyang mama. Una karon mingon siya, padir galisod gyud ko kung saon ni nga pa akong mama. Sukat pas unang gamay pa ko giingon ani nako, hangtod karon minyo nako, iya lang gyapon kong diktaran. Nya og unsay iyang buhaton siyang anak kadi kauyon ang iyang mama, sawayon siya ipanabi pasilingan. Nya anaon pang iyang mga anak kay nagkunan ko naman mga nanamas mga doldoon na 9 o mga 11 siguro na usap. O igno pa imong tuwa na imong mama, kani mo ni sakto. Unya yang gitudlo mo sukuhayon. May kamo kuno, kamo mo anak, ingon anak. Sa inyo patiyo. Nako, patyo di kay anak kay. Ang iya sagbana magsige sa ati man nang imong mama, ano mga apil na din eh. Sila na sa maglalis kay mo aksyon siya laban kay iyang tong mama, pero di siya kahoy kog laban kay naglagot ta sa iyang bana. Di ikaw og anak kay nana. Nya imong anak, imong mama to gapuyo layo. Nya mo anak gis inyo. Di ba naman retired naman. Senior naman mo anak gyud aron lang gyud magdiktar sa mga apo. O mo diktar di ba may asa ba yung buhaton na. Muna ingo siya, tambagi tao ko pa din. Kung sao yan na pa kung mama, ako sa una-una, magani ko gaminyo. Ako naman nagpatambag ko sa problema sa minyo. Mo ganay, labing sakit na mo ba kay magsige mig sulbad sa problema sa minyo, pero wag mi kaapil.
Mas may pag-muapil lang sa mi para kanang based yun sa experience ba. Dili na kinahanglan na na muapil pa mi. Ang ako na lang giraw na Holy Spirit kana ganing tudloy ko. Unsaon ni nako pag-handle unsaon itudlo nako aning usa ka inahan nga naglibog na unsaon niya paghigugma ang iyang inahan. Nana. So, portig yung problemaha atong inahana. Yang akong itudlo niya mao ni. Ambot og sakto ba ni o kamo pa na adto. Ako siyang giingnan. Kanang imong mama ayaw usba. Ayaw siya og diktari sa unsay gusto nimong buhaton niya nganha sa imong pamilya. Ang una nimong himuon dawata ng imong mama, pakighiusa sa imong mama diha sa imong kasing-kasing. Aron nga bisan patyon pamungtanan sa imong mama, dili na ka mag-uol. Ngano man nakighiusa man ka sa imong mama, imo man siyang gihigugma di, doon na siya katungod karon nga patyon ka. Sakto? Dili. Muna si Kristo, di mo siya, amahan magkahiusa unta sila, mahiusa sa unta sila nato. Di unsa man ni Kristo aron mahiusa ta niya, iya tanggi pakamatyan. Di unsa man ni San Pablo aron mahiusa siya tong Sadusiyo o Parisiyo, nagpakamatay siya para nila. Nagantos siya para nila, wa niya sila usba, pero iko lang siyang miantos o miduol ngadto nila. Ang kuwang ko nato, kana manggong gitawag o sana, kinasing-kasing nga pagpakighiusa sa atong isig katao. Muna nga, ang focus karon sa ikapitong nobinaryo sa Holy Spirit, mao ang gasa sa Espiritu Santo nga gitawag og gentleness or kalumo. Matod pa ni Kristo sa kanasang laing ebanghelyo ningon siya, sundan ninyo ako kay ako malumo o mapaubsanon sa espiritu o sa kasing-kasing. Imitate me, for I am gentle and humble of heart. Mauna nga kaning gentle, kanang malumo, kana man ang tao nga di gyud masuko. Kana bang tao nga wa gyoy, kana ganing moment siyang kinabuhi nga mo give in siya sa kasuko. Kanang kasuko, duham na ka levels. Na ay kasuko nga dili sala, na say kasuko nga sala. Kaya usahay ko din, nasuko ko pa dir. Ana, sala na to. Klaro sa na to, be. Unsa man nga level. Ang kasuko nga naapa siya sa level sa emosyon, kanabang pagbati ba? Parehani ron, dinhi, nanimba mo. Nya, jutay rata. Nya, di pagin mo maminaw, inigwalin ako. Doon ako ibation, anak. Maingon ko sa mong kagalingon, grabiha, mupay-way kulikta, di pa kita paminaw. Ikaw na ako, emosyon. Pero maingon na gani ko sa, ang kanigani akong kasuko, isaka na nako sa kumunahuna, unya, masuko na ko, ako na mong analyze, unya, sige na ko yun, wag ibuot, batasan. Muana na gani ko, ni-entertain ako sa akong kasuko, asala na siya. Pero igor akong maingon, Lord, gibati gyud ko kasuko. Adto kong istorya niya ba? Aka na, dili pa na siya sala. Bisag mo ingon pa ko sa Ginoo, lamian yung patio Lord oy. Dili pa na siya sala, ngano man. Nisulti ra man kong adto sa Ginoo sa akong gibati. Di man na sala. Pero mo ingon ko sa una-una, lamian yung patio ni tawhana, nganong simba-simba pa man dinhi, nganong duol-duol pa man siya nako, lamian yung patio ana. Nakikistorya na ko sa akong kaugalingon. Amo na niya akong giingon, gi-entertain na nimo ang imong kasuko sa imong nauna o diha na ang sala. Diha sa imong nauna. Punan pa gyud ga imo siyang duolon, ipagawas pa gyud nimo ang imong kasuko, ani samot na gyud, nakasa na gyud ka sa imong pulong. Gitamparos pa gyud nimo kay ditubag-tubag bansan, awa na nakasala na ka sunahuna, pulong og buhat. Ana. Ikaw mo karon, kumusta man iyang kasuko? Panantan, inahan ka, imong anak, sige yung 2 months gusto, imong badlongon, gusupak yun. Dito istoryas Ginoo, Lord, anak yun din ako, lamian, tagod-tagoron na yun. May
lutuos kaha, lami man tingali ni kaysa sardinas. Naon nimo ba? Pero tuwa ka makikistorya sa Ginoo. Nya imo dayon sumpayan, Lord, ayuha taon ko ani akong kasuko aron ang akong pagtagad sa akong anak dili unta bungas kasuko kung dili bunga nas gugma. Ayuha taon ko, Lord. Anak kay kapatyuno na jud kay kuan akong anak. Or kapatyuno na kay kuan akong bana, or kapatyuno na kay kuan akong mama, or kapatyuno na kay kuan akong silingan. Or pwede sa kapatyuno na kay kuan paria. Anak, pwede sa na siya. Pero tuwa ka naging-istorya sa Ginoo, di na siya sala. Nya inig ka istorya nimo nas Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo muhatag nimo sa mga grasya o sa siyang ihatag kanang gitawag og gentleness. Gasa man na niya. Nya mahibungan ka nga mahupay ang imong gibati nga katong kabugat, mahupay ba? Nya inig atubang na nimo sa tao nga imo untang gikasukan, moingon dayon ka, Lord, salamat gyud kaayo aning tawhana. Kay dili patungod ani, dili ko kasinati karon sa imong gentleness. Nalipay jud ko, Lord, nga nihupay ang akong kalabot ani niya. Grabihan nimo no, imo manggihupay makapatyuno naman unta ko, karon ganahan naman ko magtan-aw niya nga hubog kayo. Ana ba? Ganahan naman ko magtan-aw niya nga nangabit. Ana. Ganahan naman ko mutan-aw sa akong mama nga magsigig diktar nako. Mura naman ni care siya nako. Nya hantod ang imo nang response ngadto sa imong mama, ko ana kayo kanang gentle kay ba kanang way kasuko, ana unsa may resulta? Ang imong mama or ang imong isig katao mahiusa nga nimo. Kay ganahan man tang mo paduol, ganahan man tang mo lambiyong-lambiyong, kana bang mo lambing-lambing ba sa tao nga dili masukanon. Pero kanang tao nga kusmod lang naong, bugat pa kay tingog, ganahan kay tang mo palayo. Di ka mo karon diya. Gentle mo, malumo mo sa inyong isig katao. O dili gani pagkaton-katon na karon didto pakikistorya sa Ginoo. Tanawa si Jesus, diin man siya nakikistorya sa iyang amahan. Kay bawo na siya kasi Judas pagbudhi niya, pero tuwa siya nakikistorya sa iyang amahan. Muna inigduol niyang Judas, Diyos no nakaayo, gentle na kay siya. Kaya nga naman, gihupay naman siya sa iyang amahan. Kaya dito maging siya nakikistorya. Ako sa bitaw, apil na sa nausahay ka ng bang naatay mga pagbati nga sala. Sama ako, pare ko, niya maibog kong babae. Asaman ko makikistorya, dili sa kong kagalingon. Di ko malingon, lami agidani. Labi na magsigig text, I'm just here for you. Ay, kaso lang ba, nahin mo na, pero ba mo sa noon? Asa kong istorya, atos Ginoo, mayon ko, Lord, grabe jud kayo ni. Matintal na jud ko ani, Lord. Tabagi yung taon ko. May ko sa Ginoo, sa may mong options. Okay rin mo, patyong tika karon, kaayo sa kay mangulikta sa kugma. Sige, ligonon lang tika. Nya ayaw na pag-text ana. Pwede ka usalang, Lord. Mga magbargin-bargin doon. Nya di na lang din ako isumpay niyang punga. Ana, amin ko sa Ginoo, sige ana. Bantay ha, careful ha. Muna, sa siging istorya nako, mawa na to ang mga gitawag na to sinful desires. Basta makikistorya tas Ginoo, muna ang si Kristo nakighiusa nato aron mahiusa ta sa amahan. Nya kay nahiusa naman ta pakikistorya. Yes, akong giingnan to katong anak, tinuod ang imong mama nakapasakit nimo, pero dad-a ang imong mama ngadto sa Ginoo. Makighiusa kas Ginoo, makighiusa sa kasimong mama, kanang imong mama mahiusa kas Ginoo ug hangtod dinoon mausab na siya. Karon mo text siya nako, Father, ang akong mama nausab-usab naman, pero di pa jud kay grabe, pero love na kay nako siya. Nako mo na gitawag og healing. Na healed na ka. Insa di naman pare sa una, Father, nga suko jud kay ko niya kun mao niyang buhaton sa akong mga anak, karon mura na mag-okay na nako, that is healing. Continue hangtod ang imong anak madisgrasya gina. Continue. Pero di na ka masuko. Gentle na ka. Healing na, healed na ka. Mura sa itong buhaton karon nining atong panahon sa COVID-19, dili ta magsigig istorya diha sa Facebook, dili ta magsigig analyze scientifically, anha ta magsig analyze anang scientific nga way, makig-istorya tas Ginoo oy. Ngano man ni Lord nga naingon ani man ni, wa na man ko'y trabaho, wa na may siguro maka-eskwela ko, wa na may siguro nga mapadayon pa niya akong project.
nangaguba na naman yung kisame. Wa naman tingay makulikta ni. Pila naman sa nga mo-open ang simbahan niya, napura ka po kamutambong. Kung sa may kuliktahon na to, yang mutambong na kanan sa silingan, nga otro sa galison. At ito ta makikistorya sa Ginoo. Di ta makikistorya sa ito si katao, kay maigo lang yung mga libak-libak, mahog na lang Hinoon, ang mga lagot na lang ta. At ito tas Ginoo makikistorya. And mangayo ta grasya, o ang Espiritu Santo, musupply dayon sa maong mga grasya. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios mibuot nga ang tanang katawhan maluwas o mahiusa diha sa pag-ila o pagtuo kaniya o sa amahan. Busa mo ingon kita sa atong panginahanglan, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mapadayon nga magsangyaw sa maayong balita ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nasod modawat sa pulong ni Kristo aron mabatunan ang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nahisalaag makatultol na sa dalan sa kahimpitan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga kita nga nagasaulog sa misa atong mapaambit ang kalinaw ug gugma ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay, malipayong mupuyo uban ni Kristo ngadto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Amahan, sa dakong paglao misalig kami nga imong dunggon ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Kay amo kining gituboy diha sa gugmang pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, nangamuyo kami santusa kining mga halad ug tapos madawat ang halad sa espirituhanong gasa, maghimo kini kanamo nga tunhay nga halad alang kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod diining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay siya pinaagis pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo, sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil ko nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na among gipamisahan karon ug kadtong mga nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imong manang gingharian ng gahong pagmamayan hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw mabuhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanong nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ang nadawat nga mga misteryo nangamuyo kami Ginoo pinaagi sa pagtudlo makapakat-on namo kanimo o makaandam kanamo alang sa mga gasa sa Espiritu Santo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Biyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Ikapitong nobinaryo sa Espiritu Santo. Mangayo ta sa gasa, sa gentleness or kalumo. Let us bow down in humility at the power and grandeur of the Holy Spirit. Let us worship the Holy Trinity and give glory today to the Paraclete, our advocate. O Holy Spirit, by your power, Christ was raised from the dead to save us all. By your grace, miracles are performed in Jesus' name. By your love, we are protected from evil. And so, we ask with humility and a beggar's heart for your gift of gentleness within us. Despite the gravity of our sins, O Lord, you treat us with gentleness. Dear Holy Spirit, give us your power to treat all in our lives with the gentleness of the saints. Amen. Come, O Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. Aron paghatag og dugang pagpalambo sa atong pagtuo, atong patalinghugan ang Pagsangyaw 2021.
segment 3, gingharian sa Dios. Ato nang gisugdan ang ato mga pamalandong, agi og pagtuon sa atong pagtuo, pangandam nato alang sa tuig 2021 na magsaulog ta sa atong ika-5 kagatusan nga pagka-Kristiyanos 2021. Akong gisgutan nga importante kayo sa sinugdanan nga doon natay kausaban sa kinabuhi. Pero karon doon na sa laing tema nga atong pagkahisgutan nga importante kayo nga sa sinugdanan ato pong masabtan. Kini mao ang gingharian sa Dios. Kay sa wali ni Hesukristo, kung atong tan-awon ang iyang pagwali, ang iyang gitudlo, kabahin gyud sa gingharian sa Dios. So kung magsangyaw ta sa mayong balita, labi na ni gitawag karon nga new evangelization. Unsa may itong isangyaw gyud? Ang gingharian sa Dios. Ug magtinguha ta nga dunay kausaban ang atong kinahanglang masabtan unsa ang gingharian sa Dios. Now, ang Dios o gingharian sa Dios sentro sa pagwali ni Kristo. Muna mangutana ta unsa man gingharian sa Dios? Dili ni siya butang. Dili ni siya struktura. Dili ni siya usa ka dapit diin tanang pangandoy matuman o usa ka dapit dinhi sa kalibutan nga wa na gyud problema mo na gitawag sa in English og utopia. No? Nga naa gyud tanan ba? Dili na mao gipasabot. Kay ang gingharian sa Dios ang Dios mismo. Ha? Ang Ginoo nga buhi. Mao ni usa sa labing mahinungdanong kamatuoran nga angay na tunghuptan isip mga Kristiyanos. Nga nagtuo ta nga dunay paghari ang Dios. Ug kining paghari sa Dios, ang presensya mismo sa Dios niining kalibutan. And this is the most decisive, the most present reality in this world. Ginoo, Dios nga atong gituhuan. Unya, ang kining maong Dios atong mahibaw-an nga diha sa balaang kasulatan nga nipadayag sa iyang kaugalingon. Ug atong mahibaw-an nga kining maong Dios dili layo nato o nagpalayo nato. Siya ang magbubuhat o ang iyang bugtong anak gipadala aron pagluwas kanato mo nga kining maong Dios manluluwas. Ug human mamatay o mabanhaw ang iyang gipadala nga bugtong anak nga si Hesukristo, iyang gipadala ang Espiritu Santo. Ang gugma sa Dios aron kitang tao mabalaan. Muna nga kining gingharian sa Dios ana-ana apan ang kahingpitan niini wa pa gyud. No? Muna it's now and not yet. No? Ya dunay termino ang mga batid sa teolohiya nga gitawag eschatological. No? Ya nasugda na kay naa man ang Dios nagauban kanato. Naa man ang Dios nga nagpadayag kinsa siya magbubuhat, manluluwas o nagbalaan kanato. Ug si Hesukristo mismo diha sa iyang mga pagwali nagpaila nga dili lang ni siya Dios kundi Dios nga amahan. Amahan nga natong tanan nga nahigugma kanatong tanan. Dunay usa ka kasaulugan nato nga ato ning gihimo matag simana. Unya kining maong kasaulugan usa ni siya ka maanindot nga panahon nga ang gingharian sa Dios ato yung masinati matagamtam. Kini mao ang Santos nga Misa. Kaya Santos nga Misa na ang presensya sa Ginoo
nga ang presensya ni Kristo magauban ka nato, naghatag nato og kalig-on apan labaw apil niya na nga ang Dios nga atong gituhuan pagasawan nato ang iyang bangkete sa moabot nga panahon diin kita maghiusa uban kaniya didto sa langit sa kinabuhi nga way katapusan. Muna subok kayong palandungon kung manimba ta tungod kay may kimuwaling pare. Manimba ta kay gwapo kay tingog ang pare. Kay manimba ta kay una sa tanan buot natong himamaton ang Dios nga buhi. Manimba ta kay ang pagsimba una sa tanan kasinatian nga ang gingharian sa Dios uban ka nato. Ang presensya sa Dios, ang Dios nga nagpakatao uban ka nato. Ug anaa ang panaad nga usa ka adlaw niya na ang bangkete nga atong gisaw-an diha Santos nga misa ato usab nga masaulog didto sa langit ang kinabuhi nga way katapusan, ang kalauman kanatong tanan. Una hinaot nga bukas kita sa pagsulod sa Dios sa atong kinabuhi nga mudawat kita niya og mutugyan ta sa tong kaugalingon kaniya aron sa ingon niya na kining maong gingharian sa Dios tinuod gyud dili dapit dili lunak kundi ang kinabuhing Dios nun nga nagalihok karon sa atong kinabuhi og hangtod sa kahangturan. Manalangin unta ang Ginoo kanatong tanan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron mapaambit sa uban. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalungo or gentleness nga mo'y muhatod nato ngadto sa tinuod nga kahiusa sa atong isig katao o kahiusa ngadto sa Ginoo. Ngadto lang buhaton ang tanan nga atong bation atong iistorya usa ngadto sa Ginoo dili sa atong kaugalingon o kaha sa atong isig katao. Ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayon nato ni pinaagis pagpalampo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.